maayong buntag Negros Oriental. Maayong buntag kaninyong tanan. Luzon, Visayas ug Mindanao. Maayong buntag. Ug ako diyang i-shout out ang akong pinakapalanggang anak nga si Jeric Guanson. Hello, mayong adlaw kanatong tanan mga amigo, mga barkada, mga kaila, labi na sa mga amigo nako diya sa FB o diya sa YouTube, no? Mayong adlaw kanatong tanan. Hastang linawa kayo ang dagat, oh. Wala gyoy balod, walay kisaw, no? Kita gini mo ang dagat nga wa joy isang gamay nga balod, di ba? Waling sinawa. Shout out day ko sa ako ang paumangkon nga si Elsie Joy Solatorio diya sa Dahili, Kalaitan, Mabinay. Sa ko ang Sister Linig Guanson Bailusis diya sa Ayungon, Tigib. Sister, maayong adlaw kanimo. Shout out lang ko sa ko ang mga ginikanan, amahan, inahan, mga igsoon diya sa Dahili, Kalaitan, Mabinay. Kumusta ka mong tanay, nawat nga naramos mayong panglawas. Sinaw kayo ang dagat, oh. Pagkanindot kayo, no? Bago ni mong pagmata makita ni mo nga linaw kayo, pati sa mong paminsaron malinawon po lang paminsaron, batakan po kang manonaan, no? Angan yung buhaton ron, ang nauna ginatong buhaton, pasalamat ta sa Ginoong Dios na gatagan tawag bagong adlaw, bagong buong kabuntagon, ngayo tao kapiskay, ngayo tao pagproteksyon niya sa matag trabaho nato siya ang magaproteksyon, no? Shout out ko sa tanang mga mag-uuma, no? O shout out ko sa tanang mga OFW. Dili lang mga sa OFW eh. Tuwa sa layong nasod sila nagatrabaho, mingaw og ang kamingaw og ang kamingaw jud ang maghari kay layo, no? Ug sa mga mangingisda, no? Aning pangdagat, oh. Dili lalim usab ang pagpangisda, no? Naay panahon nga di kakakuha, no? Dili tanan yung kakuha kani mangisda. Napay panahon nga napay dagpay balo, di ba? Ug sa mga drivers, mga amigo na kong mga drivers, kumusta ka mong tanan? Naot nga maginahinay lang ita pirmi sa pagdrive. Dili pa ta makadrive, magampo ta, ilayo ta sa disgrasya, ilayo ta sa tanang mga disgrasya sa kadalanan. So mga higalaigsoon, mayong buntag kanyang tanan. Shout out ko sa tanang mga nag-support sa akong YouTube. Salamat sa tigpabakod, no? Tigpabakod sa akong pagpaambit, no? Salamat kaninyong tanan. Naot nga namo sa mayong panglawas uban sa inyong panimalay. So mga higalaigsoon na nga ikon yung suporta. Gamay lang nga support sa ko ang YouTube channel Bradrix TV, no? Ngayon ko ninyo pag-subscribe sa ko ang YouTube channel. O paki-like lang ko sa atong mga video diha, o i-share lang aron nga ang ato nga mga video maadto sa uban. Tapos kamo usab nga nag-share, sama usab kamo nga nakatabang usab diya sa panimalay sa Dios, kay tungod paambit man ni sa Ginoo ato, no? Mas maayo nga ang pulong sa Ginoo mo atong ipaambit, no? Para nga makatabang usab ta sa panimalay sa Dios. So mga higala ug mga kaigsuunan,
Salamat kaninyong tanan ug maayong adlaw kanatong tanan. Ang Ginoo mao'y magapanalangin kanatong tanan. Bye-bye.